pwesto na jud ko. Naay kawayan sa akong luyo. Tan-awan ninyo ang kawayan. Oh. Na ako diri sa among silingan. Naman mi silingan nga naay kawayan. Kilid ra jud kaayo ang kawayan. So mao ni akong background. Pakit-on ta mo sa among kamunggay nga nitubo na. Sus karon kay nagtanom to akong mama og kamunggay nang matay bitaw na pagikaon sa taklong kanang snail ba gikaon. Sus namatay naa na unta toy dahon. Karon pagtanaw sa akong mama na naamay ni agi silingan namo gikaon man ang punuan sa kamunggay namatay. Grabe di ay ng snail kanang taklong kay makamatay jud siya. Nya karon na ako diri pakit-on ta mo sa kamunggay ha. Nya kumusta di ay mong tanan diha? Naa na sa sinang banding nagpakita og nagsamok-samok kaninyo. Bahala dili mo mananaw basta kay magpakita ko ninyo. Nya nonsense man ni ako ang gipang vlog. Naara ninyo kung di mo ganahan. Pwede ra jud mo dili mo tanaw. Kung mo tanaw mo, tanawan ninyo sinang banding, igwapahan mang kaha mo. So, mauni ang ipakitahan ay kamunggay sa amo ang tugkaran na nitubo na gyud. Thank you kaayo sa. So, di ara ang among kamunggay adto ta, tanaw na to. Na, mulakaw ta atong ariun ang kamunggay. Oh, diara na. Nakita na nato. So, mauni siya. Mauni, mga kapatid, mga kabandon. Kapahapon din ninyo nga namatay ang kamunggay gitanom sa akong mama. Sus, diri, gikaon sa taklong, sa snail, diri. Sus, namatay. Uy, bisag dahon na naunta to, namatay. Grabe jud kayong makapoison ang laway sa taklong kay diretso kamatay. Karon taon may unta dili ni matutulan sa snail nga pagkahinay ana mulakaw makatuto jud ambot kung nabanay mata ang snail mga kabandin. Oh kani may ni dili unta ni matutulan nabuhi na jud taon ni katong gitanom sa akong mama. Sus namatay jud to kaning usa namatay ni wala ni katubo na nadunot iyang kuan nadunot iyang punuan. Pirabuyag ha ani nga kamunggayak mao ni ang nabuhi. Mutongtong ko bi. Hala ang iring. Hi kat. Asa ka mo adto kat? Mupatong ko diri kat ha. Kay para matarong nako pagpakita sa ilaha ang kamunggay. Ako di ay ipakita sa ila ang kamunggay, patong ko. Nitubo jud ang among kamunggay, akong ipakita ninyo ha. Mao ni among kamunggay nga nitubo. Dara ang iyang punuan. Sus. For how many years karon pa jud taon ni natubuan og kamunggay dara ay. Mao ni hang green kayo nga dahon sa kamunggay. Grabe. Nitubo na jud taon ni. Kita mo ani? Pagka green wa jud ni namo kuhai. Wa pa jud ni kuha, mauni iyahang tinubuan. Oh, sus, nang bandin, pagkaninduta jud ani. Nga makautan na jud ni ani, dara iyang punuan oh. Dili man diri mo tubo sa amo ang kamunggay amot. Karon taon milagro jud kayo, mahal ba ya kayo ang kamunggay? Dara. Mauni ang iyahang dahon. Mauni. Kana sus, wa jud ni namo kuha itaon. Kanindot kay tan-awon sa dahon. Amo na lang ni tanaw-tanawon. Kay baya mo unsa ka? Mahal sa kamunggay. Grabe jud kaayo ka mahal. Nipatong ko diri mga kabandin kay para makita jud ninyo ang kamunggay namo nga nitubo jud in town. Hinaot unta, diretso-diretso na ni iyahang tubo. Dili na ni mamatay, simba ko lang taon. Oh. Pasalamat jud taon nagtuo ko dili ni mabuhi kay tan-awa ra gud oh. Tanawa iyahang punuan naa diha. Taon Ginoo pa. Pakuan lang jud na kamunggay ha.
tubo lang gyud sa imuha diha, padayon lang jud og tubo kamunggay. Kay igo ra jud nimo bubo nimo. Ang sekreto di ay ani para matubuan kag kamunggay, ayaw everyday og bubo, tanaw iya dahon mga kapatid. Nindot kayo, green kay sa nga tanan, wa jud ni namukwai. Naasad ni ubi na iyahang punuan sa ubi. Mao ni iyahang punuan, iyahang dahon, mao di ini ang dahon sa ubi mga kabandin. Karon pa ko nakakita, nakahinomdom mo katong nagluto ko kanang dili di tuluto. Nagbuhat ko og ice cream nga ubi nga gikan sa bantayan. Mao ni siya nagkuha mi para itanom diri. Hala na mo ni tubo taon ang gitanom, dara iyang punuan. Mga unasad mi ani ubi after 3 years. Hay, salamat sa Ginoo. Sadmi kapayas. Ang amo ang kapayas, nanay bunga. Nanay bunga among kapayas. Pasalamat taon ko nga natubuan na sad mig kapayas. Papaya sa Hardin Ninang Bandin. Ari na sad ko diri. Upisto na sad ko diri sa akong favorite place. Ari na sad ko diri. Nakakita mo sa among kamunggay, di ba nindot kaayo no? Mauto among kamunggay, hinautunta nga mabuhi pa to siya, mudaghan ang iyang dahon para makautan ni niya. Mukaon akong tatao kamunggay taon. Daghan ba yan ni kamunggay sa bantayan ay kisa kahay nanguha karon nga. Naanasad ko dire sa ako ang Kristo nga naay mga dahon sa kawayan. Mga punuan sa kawayan. Ari ko dire ang babaeng kawayan. Mauna nga katulang sa ako ipakita ninyo ha, kay naaraman diri naglaroy-laroy sinang bandin sa ilahang balay. Wala man ni nang lakaw, karon taod-taod manglakaw ni man grocery ni akong bana, kay na pa man siya gilakaw niya, wala ko ni kuyog. So mao ni akong nahuna-hunaan kay wala ko'y nahuna-hunaan kung unsay akong buhaton. So kanilang usa ko ipakita sa inyo. Salamat kayo sa inyo pagtanaw kang Nang Bandens TV. Salamat. Bye-bye. Stay safe and thank you very much. Bye-bye.